balay sa atong amahan. Kay dito nindot nga puy-an giandam niya para natutanan. Mupuyo ka ba dito sa balay sa amahan? Lunlun kalipay kauban nato si Kristo. Kabalaka kakuyaw, mga problema ay wala na dito. Ang Ginoo si Kristo, ang Ginoo si Kristo, kauban na nato. Kay dinhi sa kalibutan mga pagsulay sa kinabuhi anaan, kinahanglan baro sampitan si Kristo. Kay siya andam mutabang kabalay sa amahan. Lunlun kalipay kauban nato si Kristo. Kabalaka kakuyaw, mga problema ay wala na dito. Ang Ginoo si Kristo, ang Ginoo si Kristo, kauban na nato.